kamakyan gitawag kini og flying electric car ni Mr. Creix Minjola, usa ka Pilipino inventor. Lain na usab nga kahigayunan kansang nakahimo siya sa breaking kaayo nga history, no, nga bisan pagani sa tibuok kalibutan ang Guinness World of Record miyak knowledge sa kang Mr. Creix Minjola o Minjola nga siya nakahimo sa iyang hoverboard ang tawag niining usa ka drone nga mulupad. Kini siya adunay kinatibuk ang 2,894 ka metros ang iyang pagpulupad niadtong July 10, 2024. So iyahang napalupad na kini, nakuha niya ang Guinness World of Record sa dihang gipalupad niya kini sa beachfront dito sa Subic Bay sa Zambales. Apan sa kasamtangan makita nato nga si Mr. Creix Minjola nagpalupad siya dinhi sa usa ka sapa. So kita gyud nato, no, nga dili na basta-basta ang imbensyon sa mga tao sa magkakaron og proud ta nga usa ka Pilipino nga aduna di ay susama ni Mr. Creix nga Minjola nga makapalupad og first ever flying e-car. Muning giingon natog e-car sa akong pagtanaw orag drone. So muning giingon nga electric manned aerial vehicle. So moabot gyud ang panahon mga kaabante nga ang labanan sa sakyanan dili na pinaagi yuta. So dito na magbase kini sa pagpalupad sa kawanangan. Although makita nato this is electrically operate, mga igsoon gi-operate kini nga electric. Ngani naapon sila bag-o nga inbensyon sama ng baruto nga makaluwas na og mga tao nga nay na lumos. So di na kamulangoy pasakay na mo ato. So kita nato si Creix Minjola layo-layo gyud ang iyahang giluparan. Ngani daghan nga mga tao dihang dapita ang natingala patuyok siya balik. Taas-taas og pila po ni ka minuto nga mulupad. Mabot ang panahon gidi ay nga bisan og lisod nga mga dalan, tuwas mga bungtod, labi na og mga adunay kalamidad nga dili maagian sa mga sakyanan, pwede gamiton kining mga drone o gitawag natog electric manned aerial vehicle kun EMAV. So ang pangalan na niya flying electric car innovation kini or invention sa usa ka banggiitan nga inventor nga si Creix Minjola at si Creix Minjola. So dili pod basta-basta mga igsuon, no, layo sa niyang giluparan og usa sa akong na-amaze ko, usa nga giganahan ko kay dili basta-basta abin nako og huna-huna lang ni nga magpalupad og drone kay amaze man ko sa drone. Siya nakapalupad og layo-layo mga tao nanan-aw usaan kay diha sa katubigan, diha sa sapa, no, adunay tulay mo na ni ang approaching na siya sa tulay, habog-habog ang iyahang nang layo-layo na iyang nalupad ug iya kining ipasilob. So pwede di ay kanato mga igsuon nga maka-imbensyon ang ato lang gobyerno, kini lang ang gobyerno masuportahan pod ang mga lokal nga mga inventor sa man ni silob ang iyahang flying electric car or ingon mga igsoon ko nga electric manned aerial vehicle, EMAV ang term ani. So muna siya successful ang iyang pagpalupad. So blion nako maunta ni dapat nga suportahan sa atong gobyerno kay nga naman moabot ang time mga igsoon ko dako kay ni kapuslanan labi na sa adunay mga landslide, dili makaagi ang sakyanan, adunay na bagyuhan unya maglisod og hatod og mga ayuda, pwede na ipasakay ani kini gitawag atong electric manned aerial vehicle kun EMAV. So sa pagkakaron gwapo gyud kayo labi na sa kabataan, potensyal nga atong agiyahan, no, suportahan susama ni ini nga hinimuan ni Mr. Minjola, no, nga naka-invent siya og tibuok kalibutan makakita ni ini nga uy kagwapo ba di kayo sa invention sa usa ka Pilipino. So mas nindot, no, unya nakakuha na sab siya og record sa Guinness Book of Record nga palupad siya more than 2,252 meters, no, sa first ever Pilipino mga igsoon nakahimo nini sa paglatas sa maong layo kay nga lugar og ang nakanindot ani
kay binuhatag Pilipino. O no, iya pag yung kipaluparag habog katuntulay nga iyang gisuong. So nakita na to din ha nga kini mga igsuon ko nindot yung kayo. So dayag klaro ang iyahang stable sad ang iyahang paglupad do. Murnay usa ka kahadlukan labi na kung kusog ang hangin sad. Pero kita na to nga kasaligan. Sakay mo gid siya. Sakay mo gid siya binuhat. Lisod man kayo og ikaw mismo sa imuhang binuhat wa kay salig. So siya kita kayo na to nga salig kay siya sa iyahang binuhat kini flying electric hoverboard o e-hoverboard no nga nakahimo mga igsoon ko nga iya gyud nasakyan. So nindot kayo ang eksperyensya nga kita ta dunay susaman ini mga Pilipino nga angay suportahan sa atong gobyerno ug sa atong nasod sa Pilipinas. So patuyok na siya balik kung siya ang iyang location o usa kini kakalampusan mga igsuon nga iyang nahimo isip inventor o angay gyud nato nga suportahan ang susama niini nga mga imbensyon kay mao kini mga igsuon maghatag kanato og dugang no nga pangalan sa tibuok kalibutan o ang adunay mga potential angay gyud suportahan kay sila mo'y makatabang sa tuwa nga mas maila pagyud ang atong nasod sa Pilipinas ug gikan sa kalisdanan pwede sad kini mo'y muhawas atong kalisod kay aduna na may unyay market daghan mo palitani labi na nga pwede di ay masakyan o maggamit kini ginatawag natong electric hoverboard o e-hoverboard nga gihimo lang sa usa ka Pilipino, the first ever electric car or electric manned aerial vehicle e-MAV. Daghan salamat kay sa inyong pagtan-aw. Once again, Abante JR Kapiling.